Nasakmit ang kapin 2 million pesos nga kantidad sa gikatahapang shabu nga giapil sa mga donasyon sa Davao City Jail. Ani ang report ni John D. Esteban. Gipangsuksok sa hawiranan sa silhig ang mga suspected shabu nga mukantidad og 2.1 million pesos nga nakasulod sa Davao City Jail. Gidunar kuno ang maong mga silhig niadtong Disyembre pa aron kuno gamiton sa mga inmates sa pagpanglimpyo sa ilang lugar. Wala una ginganlan kung kang kinsa gikan ang maong mga donasyon. Gipaimbestigahan na usab nganong karon ra kini nabantayan. Sa ngayon, we're still conducting investigation and at the same time kung may mga lapses ba doon ng ating mga personnel, bakit hindi nila na-find out kaagad. Protocol natin, kailangan natin i-check yung ating mga tawag ito, mga donations prior to jail. Ang maganda lang nito kasi hindi ito ipinasok kaagad sapagkat hindi pa nga ito nasa-search daw. Kay numduman nga niadtong Disyembre sa nakalabay tuig, nakumpis kausab sa mga personahe sa BJMP ang ipalusot unta nga mga minilyon nga kantidad sa shabu nga gisulod sa mga sachet sa instant noodles. Gimanduan na ang tanang personahe sa BJMP nga dublihon ang pag-inspect sa tanang ipasulod sa City Jail. Ang BJMP is establishing more strict protocols on the donations. Pero kailangan din natin kasi talaga, it's about high time I think to employ state-of-the-art of facilities kagaya ng ating mga X-ray machines para hindi tayo mahirapan. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.